nga Dios, nagapasalamat kami kanimo Ginoo nining taknaa karon sa kabuntagon nga ikaw nagapanalangin sa tanan nga nagapaminaw ning maong programa Ginoong Dios. Salamat kayo sa imong grasya nga nagadagaya sa among kinabuhi ug salamat kayo nga malipayon kaming mudawat sa panalangin nga imong gihatag kanamo. Sa pangalan ni Kristo Jesus among Ginoong manluluwas. Amen. Amen. Dalaygon ang Dios niining adlaw mga igsoon nga nagahatag kanato og kusog. Salamat sa Ginoo nga gitagaan kaniya og kalinaw ug kalipay sa atong kasing-kasing. Akong gipasalamatan ang mga ginikanan nga nagatabang sa mga estudyante nga nakatapos sa kolehiyo, sa high school ug bisan na sa elementary. Salamat sa mga graduates. Congratulations sa inyong tanan. Ug unya magpasalamat kita sa mga scholars, sa mga sponsors nga nagapadayon sa pagsuporta aron ang mga kabataan matabangan nato nga makagraduate sila, makatapos sa high school, makatapos sa college ug makatapos bisan pa sa elementary. Mo ni mga kaigsuonan nga atong gigamit kining maong kahimanan sa kahanginan sa pagpasalamat sa itong mga kaigsuunan nga nagatabang kanato pinagi sa pagpadala og mga kabataan ngadto sa eskwelahan. Nagatuo kita nga ang education breaks the cycle of poverty. Ang gitawag og kawaladon no sa ato ang kinabuhi ang edukasyon kanang kahibalo ba mo kanay makabungkag ni ana. Muna nga kutob sa mahimo nga makabaton kag kahibalo imo ginang katunan learn everything that you can learn under the heat of the sun nga naman kay pinaagi ni ana makatabang na sa imong kinabuhi. Og di daw sab badugay mga kaigsunan adto na pud sa enrollment. Ang enrollment mga kaigsunan kinahanglan na pud kita og mga sponsors nga mopadayon aron sa ingon ni ana ang mga estudyante makapadayon usab sila sa pag-eskwela mga igsoon. So salamat kayo nga imo kining iampo sa Ginoo nga mo sponsor kag usa ka bata, duha ka bata nga atong mapadala bisan na ngadto sa public school. Kay ang public school mga kaigsunan affordable lang kaayo ang magasto niini. So ang bisag gamay ang maggastuhonon pero kung daghan kayo ang member of the family di na ginama matabang og gasto. Og tungod usab sa kalisod dili man ang eskwelahan maoy priority nila kundi ang pagkaon sa panimalay. So kita nga kamo nga gipanalanginan sa Ginoo hala magplano og mag-sponsor og usa ka bata, duha ka bata nga mapadala sila ngadto sa eskwelahan. Kay sa ingon ni ana mga igsoon nag-ingon ang balaang kasulatan sa Salmo 41 nga ang tao nga naga-consider sa maluya or pobre nga mga tao, ang Ginoo maga-sustain kaniya, ang Ginoo maga-rescue kaniya, ang Ginoo maga-ayo kaniya, ang Ginoo magabantay kaniya, ang Ginoo magapanalangin kaniya. Dunay 7 blessings sa tanan nga magaatiman sa walang-wala mga igsoon. So nining buntaga magplano unya akong auhag nga di lamang nato sila sponsoran kundi tudloan sab nato sila sa moral values kay singon ini mahimo silang panalangin sa community. Hinumdumi nga ang ato ang goal mao kanang community transformation. Salamat sa Dios. Ning adlaw mga kaigsunan adlaw karon nga Domingo og last Sunday sa month of March no sa March 29 karon. So ayaw kalimot karong Sabado dunay blood moon. Kanang blood moon mga kaigsuunan mupula kanang gitawag og bulan. Og sa Israel dunay dili maayo nga tilimad-on niini. Og ang ikaapat nga blood moon mahitabo kini sa October, no? October. So ang ato ay maghimo kitag mga pagampo. Karong Holy Week maghimo kitag mga pagampo para nga ang ato ang kinabuhi ma-spare from any calamities nga moabot sa kalibutan. So ang Ginoo magapanalangin
O imbitahon ka nako sa panagtigom sa Throne of Grace Global Fellowship himutang sa May Gonzales Simino Building 4 Tubod Highway, Iligan City. Ayo kalimot higalag igsoon sa Tubod Highway, Iligan City. At bang sa may gitawag og Robinson, no? Robinson naman na diha karon. So nata sa 4th floor, saka lamang na ay mga ushers nga nagahulat kanimo. 9 o'clock magsugod karong buntag, unya sa Wednesday 6 o'clock sa gabi, sa Saturday 6 o'clock sa buntag, ug unya sa Domingo 9 o'clock sa buntag magsugod. Welcome ka sa Throne of Grace Global Fellowship. Madto kita sa mensahe sa pulong sa Dios nga mabasa dinhi sa 1 Peter chapter 4 verse 14 sa Cebuano version nagaingon re, bulahan kamo kon gipakaulawan kamo tungod sa inyong pagsunod kang Kristo. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang mga pulong. Unsa man ang paglutos, mga kaigsunan. Gani si Hesukristo, kini si Apostol Peter, sa iyang teaching mingon sa bulahan kamo kung gipakaulawan kamo tungod sa pagsunod kang Kristo Jesus. Wala na laing rason nga ang tao mahimong bulahan kung siya lutuson kanang pagsunod gayud sa atong Ginoo. Unsa man ang tao nga muagi sa mga paglutos. Ang ikaduhang Timoteo 3:12 nagaingon, ang tanan nga nagtinguha sa pagkinabuhi nga Dios noon diha kang Kristo Jesus lutuson gayud. Hallelujah. Mga kaigsunan, niabot ang paglutos sa tibuok kalibutan, ang kahadlukan, ang gikakuyawan kanang mga paglutos. Pero gitagna ng daan, makaigsunan nga kadtong magkinabuhi nga Diyos nun, diha ni Kristo Jesus, dunay mga paglutos nga muabot sa iyang kinabuhi. Kung ang tao libre lamang, walay pagkinabuhi diha sa Ginoo nga Diyos nun, mga igsoon, aduna pa ba'y mulutos kaniya? Nga ang mga Diyos nun di man kay balo manglutos. Ang nahigugma sa kalibutan nga mga Kristohanon, higugmaon usab siya sa kalibutan. Apan ang nagkinabuhi gayod nga Dios nun diha ni Kristo pagalutuson gayod. Mo kana ang Juan 15:18 og 19. Ikaduha ang taong makasinati og mga paglutos, mga igsoon. Ang mga nagkinabuhi sa pulong sa Dios. Kining Biblia mo kini ang pulong sa Ginoo. Kung ato kining basahon ug unya atong kinabuhion, adunay gitawag og mga paglutos. Ang Mateo 13:21 nagaingon, pag-abot sa mga kalisdanan og mga paglutos tungod sa mensahe. Sa diha nga miabot ang mensahe, daghan ang dili gusto, mga kaigsuunan, daghan ang dili gusto nga madunggan ka ng mensahe. Ambot og ngano nga ang mga tao, mga kaigsuunan, magkatul ang ilang dalunggan kung maminaw og naay magwali. Nga unta grasya man kana nga gipadala sa Dios. Nga unta kana kahayag nga gipadala sa Dios, pagkaon nga espirituhanon nga gipadala sa Dios. Apan ngano man nga ang mga tao sirad-an man nila ang ilang dalunggan. Ngano man nga ang pananglitan member of the family magatuon sa pulong sa Dios, magasimba sa ngalan sa Ginoo, pagalutuson man. Miingon ang Biblia nga pag-abot sa kalisdanan tungod gyud sa mensahe. So ayaw kay bulong higalag igsoon kung musugod gani ka sa pagdawat sa mensahe sa atong Ginoo, imong masinati kanang gitawag og rejection, kanang ma-displace ka usahay sa imong posisyon, kanang kulang ang pansin sa mga tao kanimo. Ayaw kay bulong ni anak tungod kay gisulti na diri sa balaang kasulatan nga tungod sa mensahe nga imong nadawat niabot ka na. Pero hinumdumi ang giingon ni St. Peter, miingon siya nga bulahan ka kung gipakaulawan ka, kung gilutos ka tungod sa imong pagsunod
sa Ginoo. Na daghang gilutos dinis kalibutan, daghang napakaulawan dinis kalibutan, tungod kay naghimo man og dili maayo. Apan kun ang rason tungod sa imong pag-alagad sa Dios, niabot ka ng mga paglutos, napakaulawan ka, tungod kay imong gikinabuhi ang matarong nga kinabuhi, ingon ang balaang kasulatan, ayaw kana ikaulaw, kundili bulahan ka. So si Mateo, mga kaigsuunan, iyang gisulti nga tungod sa mensahe niabot ka nang gitawag og kalisdanan sa imong kinabuhi. Ikatulo, kadtong naglakaw uban sa Espiritu sa Dios, aduna gihapoy paglutos. Ang 1 Pedro 4:14 nagaingon, bulahan kamo kung gipakaulawan kamo tungod sa inyong pagsunod kang Kristo. Kini nagpasabot lamang nga ang mahimayaong espiritu, ang Espiritu sa Dios, anaa kaninyo. Usad ay kini katimaan sa usa ka tawo nga tinuod or tiunay nga nagasunod sa atong Ginoo, nga na ang Espiritu Santo anaa sa iyang kinabuhi, no, pagalutuson siya, pakaulawan siya. Kini unta dapat dili mahitabo, tungod kay ang kinabuhi or pangandoy sa tao nga na ang Espiritu sa Dios sa iyang kinabuhi, mao man ang hapsay malinawon nga kinabuhi. Apan ngano ban nga lutuson man gayud kini? Nagaingon ang balaang kasulatan, mga kaigsunan, sa chapter 6, kung imong basahon dia sa versikulo 10 hangtod sa 12 sa Episo, Book of Ephesians, nagasulti diya nga duna di ay kaaway. Matod pa diya, be strong in the Lord. Ingon diya, maglig-on ka diha sa Ginoo, kay dunay gitawag og rulers of the darkness nga muupos nga na kanimo. Og unya nagsulti ang 2 Corinthians chapter 10 verse 4, the weapons of our warfare are not carnal, but mighty through the pulling down of strongholds. Ang ato di ay hinigiban sa pagigubat, dili kini kalibutanon, apan mao ang pulong sa Dios. Tanan bagayong mga Kristohanon nga muagi og mga paglutos. Ang Juan 15:20 nagingon, hinumdumi ang akong giingon kanyo, walay ulipon nga labaw sa iyang agalon, kung gilutos nila ako, lutuson usab kamo nila. Ato kining hinumduman, mga kaigsunan, nining Semana Santa nga si Kristo Jesus walay salaod nga gihimo, apan siya gidakop, gilansang sa cross. Part na kana sa iyahang misyon, mo kanang gitawag og pagtubos sa katawhan, malansang si Kristo sa cross sa Kalbaryo. Miabot naman ang takna sa mga pagampo kung ikaw dunay mga suliran sa kinabuhi, atong dadon sa pagampo ngadto sa Dios. Ang imong buhaton, guniti lamang ang radyo. Kung ikaw layo sa radyo, itapion nimong tuong kamot sa dughan, unya piyo nga ang imong mga mata, kay magaampo kita. Labing gamhanan nga Dios, daghang salamat nga ikaw maluluyon o mahigugmaon. Nagampo ako nga ang imong kamot, Ginoong Dios, manalipod sa imong katawhan nga naa sa taliwala sa mga paglutos. Iiway, Ginoong Dios, sa mga dautan. Og nagampo ako sa mga lawas nga dunay mga balaktian, ang milagro o kayuhan magaabot sa ilang kinabuhi karon, sa pangalan ni Kristo Jesus. Ginoong Dios, daghang salamat nga ikaw nagapanalangin ng kalinaw mo hari sa among panimalay ug sa among kinabuhi. Kini mo imong pag-ampo sa pangalan ni Kristo Jesus, among Ginoong manluluwas. Amen. Praise God. Tigalag igsoon, kahigugma ang Dios kanimo, tindog sa imong himutangan ug ingna daghang salamat Ginoo sa imong pagpanalangin. Sulti ako nining si manahuna yung sa kapagpanalangin sa Dios. Insulat lamang kini akong cellphone number 0919-819-7708. Akong usbon 0919-819-7708. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug kini na usab ang alagad sa Dios
muingon nga ang Ginoo magpanalangin kaninyong tanan. Kini si Pastor Rudy Isik, ang senior pastor sa Throne of Grace, muingon, God bless you and God bless your family. Bye-bye. God bless you all. To the only one give thanks, because His King, Jesus Christ, the Son.